Asa naman tong mga pasyente ha? Ingon nila dapat ang doktor magsayo. Naunsa naman tao ning misayo ta? Asa man sila? Wag gyud magklaro ning mga pasyente ha. Oy, ingon i-chat-chat pa sila nga pagsayo dok kay magsayo me kay lain na akong mga gipangbati. Unya karon, ako may maglain akong gibati ani ron. Pinaabot aning mga asa man gyud ni sila oy. Ako. Yo, dok. Ako una ba kay di pa kayo klaro. Uy, yan. Una gyud ning Dok, may muntag, Dok! Ang buntag na, dok. Dok, ako una ha, Dok. Kita sa arthritis, eh. Kaya akong kwadro ni kaletra ka oh. Unsa man ni? Stroke. Makaya pa ba ni mo, dok, nga makakita pa kong balik, dok? Murag Ako, Dok ba? Akong tilok, grabing hubaga, sakit kilakaw. Kami labos, Dok, mo. hanap-hanap, ginoong pananaw ba? Ako una, Dok, Ako ikrisikal. si una kay, hindi Di, yung klaro sa dalan. ako sa lagi kay tao ni kaletra na kuha ba oh. Oo, relax lang. Pagtarong gay mo, pila. Kisay mo una sa inyo ha, Dre, kinsa? Ako, Dok. Paghilo mo, ako lagi, ako, Dok. Dok, ako una, dok. Ay, ako lagi, Dok, kinahiwin akong kamot. Ako, Dok, may hubag na kutil. Lain din ako pananaw, dok. Oy, kini na lang nakayelo be. Kay murag ang pananaw, nag-isa na lang. Dire. Oh, awa ako lagi una lagi. Sige, lakaw na, para madali. Oh, Awa ka rin, Dok, awa lagi. maulian para ka ni, dok. Ako sunod, Dok, ha? Dok, maulian pa ni, dok. Hoy, Dok, Dok. Ganara ko Dre, Dre. Oh, Andre. Dok, Kita ka ni. asa unsa man na? Sus, wa na gido. Grabe na gini oh. Be, be. Chika punta ka be. Dire. Dok, dali ataon, dok, kay gusto po ko maayo, dok. Di ko ganahan nga mabuta ko, dok. Iluma yung baba. Gusto Dok. mo ka makakita? Gusto ka makita? Gusto ko makita balik, dok. Iluma imong baba. Dok. Anabe. Dok. Unya, dok. Sa man ni kwarta ni wala. Naa, dok. Pilay budget ni mo diha. Mga okay ra sa mga dok, mga 2,000. Ay, 2,000, dok. 2,000. Oh. Sige, bali 2,000 ra po datong gabi. Ha? Pero bali 2,000 ra imong iayo, dok. Dili ato ning ayohon jud. Alam, dok, nga maulian lang jud ko, dok ba? Kini kwarta ni. Dali ra ni. Unya, dok, tanaon nimo, dok. Napa di pag-asa, dok? Dok, Dako kayong pag-asa, pero kulang imong kwarta. kulang, dok. Sunod balik lang na ako, dok. Itawagan pa na ako si mama nga nag-abroad ba? Ay, nag-abroad ay imong Oh, mama. nag-abroad. Ako lang kuan pila gyud ay budget, dok. Mga kuan, mga city mail ni. 70,000. Batay. Nya, kaya. Di gyud makaya, dok. Mo Ah, 2,000 sige. lang ang kwarta dili, dok. Oh. Iyay ka muragway ka ayuhan niyo. Dok, Wait, sige na, ayun. dok. Bahala Ay. ko tagon lang, dok. Sige, down ni be, down. Down. Na, dok, oh. Naagi di ay. 4,000 ang guro na, bro. 4,000 na. Sulod na ko ni diri ha. 4,000 na, dok. Oh, di 3,000 lang ang kulang. Be, bulikat yung mata be. Ah. Mata dili baba. Tu ana nahulog ko. Dok, usap to, dok. Opa. Asa Ano mo to? Naraang. Ang makita pa ko, dok, ha? Kita lagi ka. Tanaw. Makita ko, dok. Unsay tan-aw nimo? Arang-arang na. Dok, hayag na. Hayag na. Klaro na ko, dok. Mas muklaro pag yung nag-city meal imong ihatag. Pero, dok, sunod na ang kuan, dok. Kulang. Balik lang. 4,000 bitatok yatag. Sige, balik lang sunod ha. Dok, salamat kayo, dok, ha? Sige, uli na. Uy, tanawan, ulian na. Sige, muhupas man ang samina na. Kay 2,000 raman. Abot sa unahan. Lubog pang sapa ni mong gabaha. Pre, naulian na dyan, pre. Yati. Uyogin kayo nga, doktor, pre. Salamat kayo. Kulbaag sa amin ni mo. Salamat kayo, dok. Puti kay kilay, puti kay bungot na pa Klaro ilong. na kayo. Una na ko, pre. Ako ni sunod. Klaro Ako ni Salamat. Salamat kayo, dok. Ako ni sunod. Bahala ka dyan, ako ni sunod. Ops. Last ka kanang damulag ha, last ka. Kining nagisungkod na akong unahon kay grabe ni. Sige, sulod. Unsa, maninga pibor-pibor, manday ni Dere di ay. Giging nataka kay naglinya, bet ano? Direto Lakaw na, isa, kunin mo ako sa sunod, oh. Lakaw na dito. Ay, salamat. Dok, ibutag, Dok. Gani kay wa ka bigya ay kabugirong Agay! Bugirong kay ka mo. Dili man ako kiro, Dok. Ano nga, Ako mga man na. lakwan? Murag na unsa ni ngani ni hiwi, Dok ba? Stroke pa siguro ni. Oy, Oh, awa, pati na. Okay. Daw. Oh. Wa na siya manhid na ayaw siya, ko Dok. na Oh. daw. Ayaw ko na. Agay! Oy, Taysa, ala. Grabihan murag puto man. Agapin po na Taysa, sa Taysa, imo, Dok. nakalimot Patiwas. ko. Pila kay budget nimo? Ano ka? Ala. Okay. Kita sa kamot ako. Kalimot ko da, buang Ay, murag na ako. Wa, sunod ko. Ako ra no, hindi ako ikaw Kaya kini, na. Dok, Dok ka na. Tanawa. Pila man na. Ay, sa kalibo. Sa kalibo, 2,000 na, Dok. Kasi pangatik. 2,000.
Ay, Grabe, puno na sa sigurong kuan dok ko. Grabe ka mga kwarta dok. Mora na kwarta nimo. Maura. Sus, pastilan dako kantidad ba ning gatong pugso ni? Usa man dai dok. Kasi tawag ka nga kuan dok, kaning kalit ra man ni siya. Kuan ni gaba-gaba. Ah, binuang sa gaba-gaba. Na may sakit nga gaba-gaba. Ah, Pati ang bugiro siguro na po nimo eh. Oh. agay ayo dok, ayo dok. Ami sang 2,000 babe, si Molly ang kagalit di ka mo bayad. Ay, grabe Rin nung na sa unahon man dimong kwarta dok. Anak man na. Lisod naman kay niro basta kwarta na imo kuan tay sa torsyon ako. Ayaw, agay! Susi. Tanawa dok, ding street na, dili na po na Oh, ako dok. arang-arang kay kisa nagkanana ka ganina. Ah, binuang man po na dok, oy. Oh, balik sunod si Mana. Ha? Pinuang man imo ha dok, tanawa ra ko. Wala lang kinabaw, pero sige na po nig-street. Kamador juga ka. Sige, pasin na. Ay, agay. Arang-arang nagay na kay may street na kontra baw ganin nagana oh. Sige na, mo balik ka Dapat sunod. Sa normal, balik sa normal ba Gusto ka balik normal? Oh. Dalag 10,000 sunod. Ah, binuang man imo ha dok. Pastilan. Ay gusto mga kamayo. Dapat libre na imo ha dok, kay nara ka diri oh Na sa man imo. libre na mahinoon. Kusina nimo nga. Mao Sa man gid kay barato ra man ni pero 20,000 gayon ta na. Gi-10,000 ra nako kay Ah. tungod kay baliki ko sunod. Sunod si Mana pag makakwarta na ka. May pag sa manghihilot na lang ko niya. Ana, madarak 20. mabalian nagsamot. Delikado simintohon man na to ni Dre. Pati na yung mga kulamoy niyo simintohon man na to. Simintohon ni di man ibali dok. Simintohon gani no kay atong kuan tursihon reg mayo. Ah, grabe, mahal ra ba kay graba ron dok? Sige na, 2,000 ra imong kwarta parte Ina po dani dok, ay. Sige na. Huh. Si madako ninyo katik-atik nga morg 2,000 lang. Sos, pangwartahan tamog maayo ron. Kwarta-kwarta pila na ni? Ha, naka 4,000 na. Murag 10 minutos na 4,000 na. Ha, sunod. Tagam! Mau na, purado man, napungot si Dok, si Muha. Grabe dok, pa kwarta-kwarta ra siguro na. Agay. Agay. Ay, pisto. Tagam, Jod. Kwarta-kwarta ra man siguro na kay dok. Kay atik-atik na iya ba? Tagam ni mo. Ako na sunod, Dok. Okay, ikaw sunod. Dre, sunod. Dok, Relax lang. Kung sige, bate. kuan ba ka nang hubag akong lawas? Uy, nang hubag. Dili ni hubag. Hupong ni! Ah, hupong! Minuang nga ni. Dok, akong natabalaan ba no? Basta manghupong ang tao. Padulong yun sa... Ayaw sa Dok, oy! So, silom sa. Salamat yun kayo nga may anhe ka. Napakay 5 minutes nga mga tabang. Salamat yun nga na ako. Tungod na ako, mabuhi ka. Dok, salamat kay Dok. Dali, Dok, 5 minutes na lang, Dok. Ops, time sa. Saman. Kaya ko ni ayuhon imong Ay, sakit. salamat, Dok. Pero, pilay kantidad ni cash ni mo diha idala. Cash? Hmm. Murag... Kailan mo na? Nagoy, 4,000! 4? Ay, 15 akong pangayuan eh. Na! Ayo. Saon man eh? Be, anmin na lang na be. Kaya para madali lang taon ka. 1, 2, 3, 4. Ha! Dok, dali, Dok. Kaya 3 minutos. Eh, relax lang. Naunsa naman ni, oy. Saha, ituloy ang kamot. Saan mo na? Patay! Saan na po, Dok? Anong 4 naman good ba? 15 pa to. Dali na kayo ni ba? Tay saha. Hoy! Ginoo ko! Hupong yun! Buong gani, no? Nga oy! Asa mang tiyan ani? Pero, Ay, abi na ko. Asang itlog nimo? oy, naabot na ka sa itlog. Hindi ako, abi kong bali, diring tiyan. Sige, usab. Straight. Nya, kaginawa pa ka. Kaya pa ginawa? Ginawa po, Dok. Oy, grabe. Normal naman ko dong ginawa. Aw, ang ikaw kaya pa ginawa. Ang ako, mura akong mabungog parting bahua. Kani oh, grabe, makabungog. Si makabungog. Grabe, okay raw tag 15,000 imong budget, kid. Walaong ko na tanang sakit nimo. Unsa gani na ako makabungog. Lingkod sa. Wa ka kapatikod, ana. Ana lang sa diha, ha? Pahuwasa, antod mo, mubaba ng baho, ana, mulakaw sa kumuulis, kumurag nalipong ko. Unsa na, Dok? Dok! Pastila ni doktora, unsa ba na? Ungutana, pagkakaunsa, baho kay kag ilok. Na, may klaro ni doktora ni impas ang 4,000. 5 minutes na lang ba akong kinabuhi, Dok? Balik, Dok!